Kaya ang gusto sa Dios mahimaya siya nato. Magsugod sa imong hunahuna. Kaya diya sa itong hunahuna, magsugod usab ang kahibalo. Amen? Magsugod diya ang atong abilidad sa pag-alagad sa Dios. Diya ang fear of the Lord. Maliin sa Bible, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Na kung tayo hunahuna sa Dios, saan yung pagkahadlok niya? Amen? So mahisama gyapon ang tao sa mga parisiyo. Una nga si Jesus isog kayo, kamo nagpakaoriningon lang kamo. Tignan niyo mga parisiyo. They are all hypocrites. Hypocrites. Mga taong tig pakaron ignon. Nga naman, tungod kay they don't have the mind of Christ. Arm yourself like wise with the same mind. For he had suffered in the flesh, have ceased from sin. Mihunong sa pagpakasala. Sa ito pa, if we have the mind of Christ, of course we have the fear of the Lord. Not only fear of the Lord, but we have also the knowledge and understanding of the Lord because we have the mind. So of course, if we have the mind of God, we do such a life na kahimutan sa Diyos. Amen? Mabuhat nato ang kinabuhi na kahimutan sa Diyos. And what? Cease sin. From sin or from sinning. Mihunong sa pagpakasala. And sin no more. Meaning, kung naaday ta sa hunahuna ni Kristo, ang tao muhunong yun sa pagpakasala. Amen. Now karon dire gi-describe dire unsa nga klase nga pagpakasala sama sa mga taong pagano, mga hintil nga walay pagpangalagad sa Dios. Ang mga hintil, mga taong walay relasyon sa Dios. Ang mga hintil, mga tao na walay relasyon sa Dios, sa eksakto nga Dios, sa tinuod nga Dios. Kini nga klase nga mga tao, daghan klase nga Dios sila kinabuhi. Ilang kaugalingon, Dios na. Mga butang sa kalibutan na imong Dios. Tungod kay ang ilang gitingwa kanunay nga matakbaw lang ang ilang tiyan, ang ilang unudnon na pagbati. Ang ilang lawas mo'y ila kanunay gitagbaw. Muna ingon ni Santiago nga gipatambok lamang ninyo inyong tiyan dagana sa adlaw nga king-ihaw. Mao nang mga pagano. Ang mga taong pagano nga walay kaalam sa Dios, walay hunahuna diya kang Kristo, mga tao ning naghunahuna lang sa ilang pagpanginahanglan. Mabitaw na mingon si Jesus nga ayaw kadul-im sa kanon, sa ibisti, sa imnon. Kay mao kini ang gitingwa kanunay sa mga taong pagano. Nga kanunay silang nagtinguha sa ilang kanon, ibisti o imnon. Apay hinumdumi ninyo ang inyong amahan sa langit na sayad ng daan sa inyong pagpanginahanglan. O unaha ang hinarian sa Dios at ang iyang pagkamatarong, kaya ang tanang butang idugang. Amen? Matthew 6, beginning in verse 30 to 33. So masabtan na ito mga igsunan, hinumduman na ito nga dili na ta sama sa mga pagano. Ambot pasabot nga wala na ka sa hunahunang tawhanon. Kaya kung nata sa kanunay sa hunahunang tawhanon, makonsider din mong kinabuhi nga naa ka sa sama nga tinguha sa mga taong hintil or mga pagano. Kaya kung tinuod nga nakaila sa Dios, nga nung mabala ka, mahadlok mata. Nga nung mag-uul mata. Nga naman, kailatan niya nga siya matungamahan. Amen! Kung nakaila ka sa imong amahan, ang imong amahan mipangga kanimo, ang imong amahan nagatiman kanimo, naningkamot, mao man ay dimension sa ginikanan. Trabaho ng tanan, mahatag lang ang kaugmaon sa iyang mga anak. Kana nga standard, ang Diyos mo'y naghatag anak. Amen? Tungod na sa Diyos, nagitagaan, nag-instinct ang atong ginikanan nga mubati gyud nga muatiman siyang mga anak. Asa na nagsugod nga pagbati? Sa Dios. Nganong nakaingon si Jesus na bisan galit daotan